Gisugdan na sa lokal nga gobyerno sa Lake Cebu, South Cotabato ang pag-implementa sa 20 pesos nga environmental conservation fee alang sa matag turista nga mosakay og commercial boats. Kini subay sa ilang revised 2016 Municipal Tax Revenue Code. Naninguha ang LGU Lake Cebu nga mapreserba ang kanindot sa kinaiyahan ug ang kaabunda sa biodiversity sa lungsod. Kamakulan kanul ba ihanwaw lampayon kade tao mo bani batalang tonok fun tonok fun el. Atol sa kick-off kagahapon, Hunyo 1, usa ka traditional demsu ang gihalad ni Buemir Napula nga usa ka cultural masters sa Lake Cebu isip pagpahinungod sa pagtahod sa kinaiyahan nga nakagamot sa lokal nga kultura. Ang environmental conservation fee kolektahon sa Visitor Validation Facility sa Bikekot nga nahimutang sa Tibuao Island poblasyon. Unang grupo nga nakakontribute sa environmental conservation fee ang unom ka mga turista nga misakay sa Lake Cruise Sutu. Ang makuhang pondo gikan sa nisgutang inisyatibo makatabang sa Lake Cebu's environmental preservation efforts ug waste management programs nga makatampo sa destination's sustainable vision. Gipasalig sa LGU nga ang gamayng investment usa ka instrumental sa pagmintinar ug pagpalambo sa mga breathtaking natural environment sa Lake Cebu. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.